Lucas Kapitulo 7. Human si Jesus makasulti ni ining tanan ngadto sa katawhan, miadto siya sa Capernaum. Didto may usa ka Romanhong opisyal nga may sulugoon nga bililhon kaayo kaniya. Masakiton ug himalatyon ang maong sulugoon. Sa pagkadungog sa opisyal mahitungod kang Jesus, nagsugo siyag mga kadagguan sa mga Hudeo sa paghangyo kang Jesus nga muadto siya aron ayuhon ang iyang sulugoon. Unya miadto sila kang Jesus ug nagpakiluoy pag-ayo kaniya nga nag-ingon, Kining tawhana, angay gayud nga imong tabangan. Gihigugma niya ang atong nasod ug nagtukod pagani siyag sinaguga alang kanato. busa mikuyog si Jesus kanila. Apan sa nagkaduol na sila sa balay, gisugo sa opisyal ang iyang mga higala pagtagbo kang Jesus og pag-ingon. Sir, ayaw na lang paghago kay dili ako angay sa pagdawat kanimo sa akong balay. Ug mauman gani hinungdan nga wala gyud ko mangahas sa pagduol kanimo. Isulti lamang nga mamaayo ang akong sulugoon ug mamaayo siya. Ilalom usab ako sa gahom sa labawng mga opisyal ug aduna ako'y mga sundalo nga ubos sa akong pagmando. Kung sugoon ko ang usa ka sundalo sa pag-adto didto, muadto siya. Kung sugoon ko ang laing sundalo sa pagduol kanako, muduol siya. Ug kung sugoon ko ang akong ulipon sa pagbuhat niini, mubuhat siya. Nahibulong si Jesus sa iyang pagkadungog niini. Unya, miatubang siya sa mga tao nga mikuyog kaniya og miingon, Wala pagayod ako makakaplag og pagtuo nga sama niini, bisan gani sa Israel. Namalik ang mga sinugo sa opisyal ngadto sa iyang balay ug ilang nakita nga maayo na ang iyang sulugoon. Unya wala madugay, miadto si Jesus sa lungsod sa Nain. Mikuyog kaniya ang iyang mga tinun-an ug ang usa ka dakong panon sa mga tao. Sa pag-abot niya sa ganghaan sa lungsod, maugay pagula sa mga tao aron maglubong og minatay. Ang minatay bugtong anak nga lalaki sa usa ka byuda ug mikuyog kaniya ang daghang mga tao gikan sa lungsod. Sa pagkakita ni Jesus sa byuda, naluoy siya og miingon sa babae. Ayaw paghilak. Unya, miduol si Jesus og gihikap niya ang lungon ug mihunong ang mga tao nga nagyayong sa lungon. Unya miingon si Jesus, Dong, bangon! mibangon ang batan-on nga patay na unta og misulti. Ug gitugyan siya ni Jesus ngadto sa iyang inahan. Nahadlok og nahibulong ang tanan ug gidayeg nila ang Dios nga nag-ingon, Usa ka gamhanang propeta ang ania uban kanato. Ang Dios mipadayag og pagtagad sa iyang katawhan. Mikaylap sa tibuok Judea ug sa kasikbit nga kayutaan ang maong balita mahitungod kang Jesus. Si Juan gibalitaan sa iyang mga tinun-an mahitungod ni ining mga butanga. Unya gitawag ni Juan ang duha kanila ug gipaadto niya sila sa Ginoo aron pagpangutana kaniya. Ikaw ba ang giingon nga muanhi o magpaabot pa ba kami glain? Sa ilang pag-abot didto kang Jesus, miingon sila, Gipaanhi kami ni Juan nga magbubunyag, aron pagpangutana kanimo, kung ikaw ba ang iyang giingon nga muanhi, o magpaabot pa ba kami glain? Niadto gayong higayuna, nag-ayo si Jesus sa daghang mga tao sa ilang mga balatian ug mga sakit. Nag-ayo usab siya sa mga giyawaan ug naghatag og pananaw sa mga buta. Unya, gitubag niya ang mga sinugo ni Juan, Pauli kamo, ug suginli si Juan sa inyong nakita og nadungog. Ang mga buta nakakita, ang mga bakul nakalakaw, ang mga sanlahon nahinlo na, ang mga bungol nakadungog, ang mga minatay nabuhi, ug ang maayong balita giwali ngadto sa mga kabus. Bulahan kadtong wala magduha-duha kanako. Sa nakalakaw na ang mga sinugo ni Juan,
Misulti si Jesus sa katawhan mahitungod kang Juan. Sa pag-adto ninyo kang Juan didto sa kamingawan, unsa ba inyong gipaabot nga makita? Sagbot ba nga gipilay-pilay sa hangin? Unsa ba gayud ang inyong giadto aron tan-awon? Usa ba ka tawo nga maanindot og pamisti? Sila nga maanindot og pamisti ug nagpuyo nga haruhay atua sa mga palasyo. Unsa ba gayud ang inyong giadto aron tan-awon? Propeta ba? Mao gayud. Sultihan ko kamo, nga labaw pa sa propeta ang inyong nakita. Kay si Juan, mao ang gipasabot sa nasulat sa kasulatan nga nag-ingon. Ani nga akong sinugo, nag-ingon ang Dios. Ipadala ko siya una kanimo, aron andamo niya ang dalan alang kanimo. Sultihan ko kamo, nga si Juan labaw kay kang bisan kinsa nga natawo. Apan siya nga labing ubos sa gingarian sa Dios, labaw pa kay kang Juan. Namati kaniya ang tanang mga tao ug ang mga kobrador sa buhis. Sila miila nga ang sugo sa Dios matarong ug sila nagpabunyag kang Juan. Apan gisalikway sa mga Pariseo ug sa mga magtutudlo sa balaod ang tuyo sa Dios kanila ug wala sila magpabunyag kang Juan. Si Jesus mipadayon pagsulti, Karon, sa unsa ko itandi ang katawhan niining panahona? Sa unsa sila nahisama? Sama sila sa kabataan nga nagyampungad sa merkado. Ang usa ka pundok musinggit ngadto sa laing pundok. Nagtugtog kami og huni, apan wala kamo musayaw. Nag-awit kami og alawiton sa paglubong, apan wala kamo magminatay. Mianhi si Juan nga magbubunyag, ug wala siya mukaon og paan, ug wala mo inom og bino, unya mingon kamo nga, kiwaan siya. Mianhi ang anak sa tao, ug siya mikaon og miinom, unya miingon na usab kamo. Tanawa, dako siya kaon og palahubog. Higala pagyud siya sa mga maniningil sa buhis ug sa mga makasasala. Apan bisan pa niini, ang kaalam sa Dios, giila nga tinuod sa tanan nga midawat niini. Unya, may usa ka Pariseo nga midapit kang Jesus sa pagpangaon. Busa miadto si Jesus sa balay sa Pariseo ug nakigsalo kaniya. Niadtong lungsura, may usa ka babaye nga daotag kinabuhi. Sa iyang pagkadungog nga si Jesus nagkaon didto sa balay sa Pariseo, miadto siya dala ang usa ka tibod nga alabastro nga puno sa pahumot. Samtang diha siya sa luyo sa tiilan ni Jesus, mihilak siya og nahumod sa iyang mga luha ang mga tiil ni Jesus. Unya, gipahira niya sa iyang buhok ang mga tiil ni Jesus ug gihagkan ug gibubuan sa pahumot. Sa pagkakita niini sa Pariseo nga nagdapit kang Jesus, miingon siya sa iyang kaugalingon, Kung tinuod pa nga propeta kining tawhana, makailaunta siya kung kinsa kining babae nga mihikap kaniya, ug unsa kadaotan ang iyang kinabuhi. Apan miingon si Jesus kaniya. Simon, aduna ako isulti kanimo. Si Simon mitubag, Sige, magtutudlo. Sultihi ako. miingon si Jesus, May duha ka tawo nga nakautang sa usa ka tigpahulam og kwarta. Ang usa nakautang og 5 ka gatos ka denaryo, ug ang usa ka 5 ka denaryo. Apan kay silang duha dili man makabayad, gipapas na lamang sa nagpahulam ang ilang mga utang. Karon, kinsa man sa duha ang labaw nga mahigugma sa nagpahulam kanila? mitubag si Simon, Sa akong hunahuna, kadtong dakog utang. Husto ang imong tubag. matod ni Jesus. Unya, milingi siya sa babae og miingon kang Simon, Nakita mo ba kining bayhana? Mianhi ako sa inyo ug wala mo ako hatagig tubig aron ihugas sa akong mga tiil. Apan gihugasan niya ang akong mga tiil sa iyang mga luha ug gipahiran sa iyang buhok. Wala mo ako hagki sa imong pagdawat kanako. Apan siya nagsigig halok sa akong mga tiil sukad sa akong pag-abot. Wala mo dihugi og lana ang akong ulo,
apan iyang gidihugan og pahumot ang akong mga tiil. Busa, sultihan ko ikaw, nga ang daghan niyang mga sala, gipasaylo. Tungod niini, dako ang gugma nga iyang gipakita. Apan kinsa kadtong gipasaylo sa diyutay lamang nga mga sala, nagpakita og diyutay usab nga paghigugma. Unya, giingnan ni Jesus ang babae, Gipasaylo na ang imong mga sala. ug ang uban nga didto sa kan-anan nakapangutana sa ilang kaugalingon. Kinsa ba kining tawhana nga nagpasaylo man gani og mga sala? Apan miingon si Jesus sa babae, Ang imong pagtuo, nagluwas kanimo. Pauli nga malinawon. Lucas Kapitulo 8. wala madugay, miadto si Jesus sa kalungsuran ug sa kabalangayan diin nagwali siya sa maayong balita mahitungod sa paghari sa Dios. Mikuyog kaniya ang napulog duha ka tinun-an ug pipila sa mga babaye nga naayo gikan sa daotang mga espiritu ug sa mga balatian. Sila mao si Maria nga ginganlag Magdalena nga gikan kaniya gipagula ang 7 ka yawa. Si Juana ang asawa ni Kusa nga opisyal ni Herodes, si Susana ug daghan pang mga babaye nga mitabang kang Hesus ug sa iyang mga tinun-an pinaagi sa ilang katigayunan. Daghang mga tawo nga gikan sa kalungsuran ang nangadto kang Hesus ug sa nagkapundok na sila, iyang gisugilon kining sambingaya. May usa ka tawo nga miadto sa uma, aron pagbugas og mga binhi. Samtang nagsabod siya, pipila sa mga binhi nahulog diha sa gianan. Gitunob-tunuban kini sa mga tawo o gituka sa mga langgam. Ang uban nahulog sa yutang batuon ug sa pagturok niini nalaya kay walay tubig ang yuta. Ang ubang binhi nahulog dapit sa mga tunukong sagbot. Ang mga tunukong sagbot mitubo uban sa binhi ug mituok niini. Ug ang ubang binhi nahulog sa maayong yuta. Mitubo kini ug namungag usa ka gatos ka pilo. Unya, midugang si Jesus pag-ingon. Busa, pamati kung may dalunggan kamo. Unya, nangutana ang mga tinun-an ni Jesus unsay kahulugan sa maong sambingay. Ug mitubag si Jesus, Ang pagsabot sa mga tinago may tungod sa paghari sa Dios, gihatag na kaninyo. Apan sa uban, gihatag kini pinaagi sa sambingay, aron kun mutan-aw sila, dili sila makakita, ug kun mamati sila, dili sila makasabot. Mao kini ang kahulugan sa sambingay. Ang binhi mao ang pulong sa Dios. Ang mga binhi nga nahulog sa agianan, mao kadtong mga tawo nga nakadungog sa pulong sa Dios. Apan mitungha ang yawa, ug misakmit niini gikan sa ilang kasing-kasing, aron dili sila motuo og maluwas. Ang mga binhi nga nahulog sa yutang batuon, mao kadtong nakadungog sa mensahe ug malipayong midawat niini. Apan wala kini makagamot. Mituo lamang sila sa makadiyot ug unya namiya sa panahon sa pagsulay. Ang mga binhi nga nahulog dapit sa mga tunukong sagbot, mao kadtong namati sa pulong sa Dios. Apan ang mga kabalaka ug mga bahandi, ingon man ang mga kahilayan ining kinabuhia, mituok kanila, ug tungod niini ang ilang mga bunga, piyasot. Apan ang mga binhi nga nahulog sa maayong yuta, mao kadtong nakadungog sa mensahe, ug kinasing-kasing nga midawat ug mituman niini, ug mapailubong nagpadayon, hangtod nga namunga sila. Walay magdagkot og suga aron lamang tabunan o ibutang ilalom sa higdaanan, kundili iya hinuong ibutang sa tungtunganan aron makakita sa kahayag ang musulod sa balay. Kay ang tanan nga gitaguan, makitaan, ug ang tanan nga gililong mabutyag. Busa, pagmatngon kamo sa inyong pagpamati. Kay kadtong aduna, hatagan pagdugang. Apan ang walay iya, kuhaan bisan pagani sa iyang giisip nga iyaha. unya, miadto kang Jesus ang iyang inahan ug mga igsuong lalaki, apan wala sila makaduol kaniya tungod sa kadaghan sa mga tao. Ug may miingon kang Jesus,
Atuan nagtindog sa gawas ang imong inahan ug mga igsuong lalaki ug buot silang makikita kanimo. Miingon si Jesus kanilang tanan. Ang akong inahan ug mga igsuon, mao kadtong mamati sa pulong sa Dios ug magtuman niini. Usa ka adlaw ni ana, misakay si Jesus sa sakayan uban sa iyang mga tinun-an ug miingon siya kanila. Manabo kita sa lanaw. Busa migikan sila. Samtang naglawig sila, nakatulog si Jesus. Unya mihurus ang usa ka kusog na unos ug nasudlag tubig ang sakayan. Busa namiligro sila pag-ayo. Unya nanuol ang mga tinun-an kang Jesus ug ilang gipukaw nga nag-ingon. Magtutudlo! Magtutudlo! Hapit na kita malunod! Mibangon si Jesus ug gipahunong niya ang kusog nga hangin ug ang dagkong mga balod. Milurang kini ug mibanos ang kalinaw. Ug miingon siya sa mga tinun-an. Hain na ba ang inyong pagsalig? Apan natingala sila ug nalisang ug nag-ingnanay. Kinsa ba kining tawhana? Gipahunong niya ang hangin ug ang mga balod ug mihunong sila. Mipadayon sila glawig ngadto sa kayutaan sa mga Gerasinhon nga didto sa tabok sa lanaw sa Galilea. Sa pagkawas ni Jesus, gisugat siya usa ka tawo nga giyawaan nga gikan sa lungsod. Kining tawhana wala na magsulob og bisti sa dugayng panahon ug didto na magpuyo sa mga langob nga gihimong lubnganan. Sa pagkakita niya kang Jesus, misyagit siya. Unya mihapa sa iyang atubangan ug miingon sa kusog nga tingog. Jesus! Anak sa labing halangdong Dios! Kung sa may tuyo mo ka na ako! Ayaw itaon ako pagsakita! Gisulti niya kini tungod kay nagsugo man gud si Jesus sa yawa sa paggula gikan kaniya. Kining tawhana kadaghan na atakiha sa yawa ug bisan ganig bilangguon siya ug kadinahan ang iyang mga kamot ug mga tiil, bugtuon niya ang kadina ug dadon siya sa yawa ngadto sa dapit nga awaaw. Nangutana si Jesus kaniya. Unsay imong ngalan? Ug siya mitubag. Anon! Tungod kay daghang mga yawa nga misulod kaniya. Unya, nagpakiluoy ang mga yawa kang Jesus nga dili unta sila paambakon sa bungaw. Sa dapit nga dili layo, may usa ka dakong panon sa mga baboy nga nanag-ungad sa bakilid. Ang mga yawa mihangyo kang Jesus nga tugutan sila nga mosulod sa mga baboy ug miuyon si Jesus. Busa ang mga yawa ng gula sa tao ug nanulod sa mga baboy. Ang tibuok panon nanagan sa ilang pagdulhog sa bakilid ug nangambak sa pangpang ngadto sa lanaw ug nangalumos. Ang mga tawo nga nag-atiman sa mga baboy nakakita sa nahitabo, busa nanagan sila ug nanugilo niini didto sa lungsod ug kabalangayan. Nangadto ang mga tawo aron pagsusi sa nahitabo. Miduol sila kang Jesus ug nakaplagan nila nga naglingkod sa tiilan ni Jesus ang tawo nga kaniadto giyawaan ug karon may bisti na ug maayo na og panimuot ug nahadlok silang tanan. Sila nga nakasaksi sa nahitabo, misugilon giunsa pag-ayo ang tawo nga giyawaan. Unya ang tibuok panon sa mga tawo gikan sa kayutaan sa mga Gerasinhon, mihangyo kang Jesus sa pagpahawa tungod sa hilabihan nilang kahadlok. Busa misakay si Jesus sa sakayan ug mipahawa. Ang tawo nga gigulaan sa mga yawa, mihangyo kang Jesus. Pagkuyuga ako. Apan miingon si Jesus kaniya. Pauli sa inyo, ug isugilon ang gibuhat sa Dios kanimo. Ug milakaw ang tawo sa tibuok lungsod, ug gisugilo niya ang gibuhat ni Jesus kaniya. Sa pagbalik ni Jesus sa pikas nga daplin sa lanaw, ang mga tawo mahinangpong midawat kaniya, tungod kay nagpaabot man silang tanan kaniya. Unya miabot ang usa ka tawo nga ginganlag Jairo nga usa ka opisyal sa ilang sinaguga. Mihapa siya sa tiilan ni Jesus ug mihangyo kaniya nga muadto sa iyang balay
tungod kay himalat yun man ang iyang bugtong anak nga babay nga nagpanuigon og napulog duha. Samtang naglakaw si Jesus, nagpunsisok libot kaniya ang mga tao. Dihay usa ka babay nga napulog duha na katuig nga naganto sa pagsigi og dugo. Nagasto na niya ang tanan niyang katigayunan sa pagpatambal, apan wala gayod siya maayo. Unya, miduol siya sa luyo ni Jesus, mihikap sa sidsid sa iyang kupo, ug diha-diha mihunong ang iyang pagdugo. Nangutana si Jesus, Kinsay mihikap kanako? nangambot ang tanan, apan miingon si Pedro. Magtutudlo. Daghan kaayong mga tao nga naglibot ug nagpunsiso kanimo. Apan si Jesus miingon, Adunay mihikap kanako. Kay gibati ko nga may migulang gahom gikan kanako. sa dihang nakita sa babay nga nahibawan siya, miduol siya nga nagkurog ug mihapa sa tiilan ni Jesus. Ug sa atubangan sa tanan, gisugilo niya kang Jesus nganong mihikap siya kaniya ug nga diha-diha na ayo siya. Unya, misulti si Jesus kaniya. Anak, ang imong pagsalig nag-ayo kanimo. Pauli nga malinawon. Samtang nagsulti si Jesus niini, miabot ang usa ka tawo gikan sa balay sa opisyal. Iyang giingnan si Jairo, Patay na ang imong anak. Busa ayaw nagsamuka ang magtutudlo. apan nakadungog si Jesus niini ug iyang giingnan si Jairo. Ayaw ka balaka. Salig lamang. Ug maayo ang imong anak. Sa pag-abot ni Jesus sa balay, wala siya'y laing gitugutan nga mosulod kuyog kaniya, gawas kang Pedro, kang Juan, kang Santiago, ug sa mga ginikanan sa bata. Ang tanan nga diha sa balay, naghilak ug nagminatay tungod sa bata. Apan miingon si Jesus, Ayaw ka mo paghilak. Kay ang bata wala mamatay, kundili natulog lamang. ug gibugal-bugalan nila si Jesus tungod kay nasayod man sila nga namatay gayod ang bata. Apan gigunita ni Jesus ang kamot sa bata ug miingon siya. Inday, bangon. Ug nabuhi ang bata ug mibangon dayon. Unya misugo si Jesus kanila nga pakanon ang bata. Hilabihan ang kahibulong sa mga ginikanan sa bata, apan gipahimangnuan sila ni Jesus nga dili isugilon kang bisan kinsa ang nahitabo. Lucas Kapitulo 9. Gitigom ni Jesus ang napulog duha ka tinun-an ug iyang gihatagan sila gahom ug otoridad sa paghingilin sa tanang mga yawa ug sa pag-ayo sa mga sakit. Unya gisugo niya sila aron magsangyaw mahitungod sa paghari sa Dios ug mag-ayo sa mga masakiton. Miingon siya kanila, Sa inyong panaw, ayaw ka mo pagdalag bisan unsa. Sungkod man, ubag, o pagkaon, o salapi, o bisan ganig ilisan. Bisan asang balaya nga kamudawaton, pabilin kamo didto, hangtod sa inyong pagbiya niadtong lungsura. Ug bisan diin nga dili kamo dawaton, biya niya ng lungsura, ug taktaka ang abog sa inyong mga tiil, agig pasidaan kanila. migikan ang mga tinun-an ug miadto sa tanang balangay. Nagsangyaw sila sa maayong balita ug giayo nila ang mga masakiton. Si Herodes nga maoy nagmando sa Galilea, nakadungog mahitungod sa tanang nang hitabo ug nalibog siya pag-ayo, kay may mga tao man nga nag-ingon nga nabanhaw si Juan nga magbubunyag. Nag-ingon usab ang uban nga mibalik si Elias, samtang ang uban pagayod miingon nga nabuhi ang usa sa mga propeta kaniadto. Miingon si Herodes, Gipapunggutan ko na si Juan. Apan kinsa man ay kining tawhana nga daghan mang butang ang akong hidunggan mahitungod kaniya. ug nagtinguha siya sa pagpakigkita kang Jesus. Namalik ang mga apostoles ug misugilon sila kang Jesus sa tanan nilang nahimo. Unya, gidala niya sila og nangadto nga silara sa usa ka lungsod nga ginganlag Betsaida.
Sa pagkasayod sa mga tao niini, misunod sila kaniya. Giabi-abi sila ni Jesus ug gisuginlan mahitungod sa paghari sa Dios ug giayo niya ang mga masakiton. Sa nagsalop na ang adlaw, nanuol kang Jesus ang napulog duha ka tinun-an ug miingon, Paadtua ang mga tao sa kasikbit nga mga balangay ug kaumahan, aron mangitag pagkaon ug abutanan kay hilit kining dapita. Apan miingon si Jesus kanila, Kamo ang maghatag kanilag pagkaon. Sila nanubag, 5 rakapan ug 2 ka isda ang ania kanamo. Buot ka ba nga manglakaw kami ug mamalit og pagkaon alang niining mga tawhana? didto may mga 5,000 ka lalaki. Unya miingon si Jesus sa iyang mga tinun-an, Palingkura ang mga tao, ug papundo ka sa tinagkaliman. Gituman kini sa mga tinun-an ug gipalingkod silang tanan. Gikuha na Jesus ang 5 ka paan ug 2 ka isda ug mihangad siya sa langit ug nagpasalamat sa Dios. Unya gipikas-pikas niya ang paan ug gihatag niya kini sa mga tinun-an aron ilang iapod-apod sa mga tao. Nangaon ug nangabusog silang tanan. Ug human niini nakahipos ang mga tinun-an ug napulog 2 ka bukag nga salin sa mga tao. Usa ka higayon ni ana, nagampo si Jesus nga nag-inusara samtang diha lamang sa duol ang iyang mga tinun-an. Unya nangutana siya kanila, Kinsa man kuno ako sumala sa sulti sa mga tao? Nanubag sila, Nag-ingon ang uban nga ikaw mao si Juan nga magbubunyag. Nag-ingon usab ang uban nga ikaw mao si Elias, samtang ang uban pagayon nag-ingon nga ikaw usa sa mga propeta kaniadto nga nabanhaw. Apan kamo, unsa may inyong ikasulti? Kinsa man ako? nangutana siya kanila. Mitubag si Pedro, Ikaw mao ang Mesiyas nga pinadala sa Dios. apan gipasidan-an sila ni Jesus nga dili gayud manugilo niini kang bisan kinsa. Ug miingon siya, Ang anak sa tao, kinahanglan nga mag-antos pag-ayo, ug isalikway sa mga pangulo sa mga Hudiyo, sa mga kadagkuan sa mga pari, ug sa mga magtutudlo sa balaod. Patyon siya, ug banhawon sa 13 ka adlaw. ug miingon siya sa tanan, Kung may buot mo sunod kanako, kinahanglan nga magdumili siya sa iyang kaugalingon. Magpasan sa iyang krus sa tanang adlaw, ug magsunod kanako. Kay ang buot magluwas sa iyang kinabuhi, kawad-an hinuon niini. Apan ang kawad-an sa iyang kinabuhi tungod kanako, magluwas niini. Unsa may makuha sa tao kung maiya ang tibuok kalibutan, apan mawala ang iyang kinabuhi o silutan siya? Wala gayud. Kung ako gang akong pagtulunan, ikaulaw sa usa ka tawo, siya usab ikaulaw unya sa anak sa tao sa iyang pagbalik diha sa iyang himaya ug sa himaya sa amahan ug sa balaang mga anghel. Timan ikini, adunay pipila dinhi nga dili mamatay hangtod nga makita nila nga maghari na ang Dios. Mga usa ka semana, human si Jesus magsulti niining mga butanga, gidala niya si Pedro, si Juan ug si Santiago, ug nanunga sila sa usa ka bungtod aron magampo. Samtang nagampo siya, nausab ang iyang panagway ug misilaw sa kaputi ang iyang sapot. Ug sa kalit mitungha ang 2 ka tawo ug nakigsulti kaniya. Sila mao si Moises ug si Elias nga mipakita uban sa langit nung himaya ug nakigsulti kang Jesus mahitungod sa iyang kamatayon didto sa Jerusalem. Nahikatulog pag-ayo si Pedro ug ang iyang mga kauban, apan nahigmata sila ug nakakita sa himaya ni Jesus ug sa 2 ka tawo nga nagbarog tupad kaniya. Samtang mibiya kang Jesus ang 2 ka tawo, miingon si Pedro kaniya, Magtutudlo, maayo gayod nga ania kita dinhi. Magpabarog kita og 3 ka tulda. Usa lang kanimo, usa lang kang Moises, ug usa lang kang Elias. Sa tinuuray,
Wala siya makasabot sa iyang gipanulti. Samtang nagsulti pa siya, mitungha ang usa ka panganod og milandong kanila ug nangahadlok ang mga tinun-an sa diha nga ang panganod mitabon kanila. Unya, may tingog gikan sa panganod nga miingon, Kini, mao ang akong anak, nga akong gipili. Pamatian ninyo siya. Sa pagkahanaw na sa tingog, si Jesus na lamang ang nahibilin. Wala magsaba ang mga tinun-an mahitungod ni ining tanan ug niadtong higayuna, wala sila'y gisuginlan sa bisan unsang butang nga ilang nakita. Sa pagkasunod adlaw, nang lugsong sila gikan sa bungtod ug misugat kang Jesus ang usa ka dakong panon sa mga tao. Unya, gikan sa pundok, may usa ka tawo nga misinggit, Magtutudlo! Tanawa ang tao ng akong anak nga lalaki. Bugtong ko siyang anak. Muatake kaniya ang usa ka espiritu. Ug mukalit lang siyag singgit. Ug mukirig nga magpula ang baba. Kibaan to siya niini pagkaayo ug halos dili na lang mubiya kaniya. Gihangyo ko ang imong mga tinunan paghingilin sa espiritu apan wala sila makahimo. Si Jesus mitubag, Pagkawalay pagtuo ug pagkahiwi sa inyong hunahuna. Magsigi na balang akong uban-uban kaninyo? Magsigi na balang akong pailob kaninyo? Unya miingon siya sa tao, Dad-a dinhi ang imong anak. Sa pagduol sa bata, gibunal siya sa yawa ngadto sa yuta o gipakirig siya. Gipagula ni Jesus ang yawa. Giayo niya ang bata o giuli ngadto sa amahan niini. Ug nahibulong ang tanang tao sa dakong gahom sa Dios. Samtang natingala pa ang mga tao sa tanan nga gibuhat ni Jesus, miingon siya sa iyang mga tinun-an, Ayaw kamo kalimot sa akong isulti kaninyo karon. Ang anak sa tao, itugyan ngadto sa gahom sa mga tao. Apan wala sila makasabot sa kahulugan niini. Gililong kini kanila aron dili sila makasabot niini ug nahadlok sila nga mangutana kaniya mahitungod niining butanga. Unya, naglalis ang mga tinun-an kung kinsa ang labing dako kanila. Apan nahibalo si Jesus sa ilang gihuna-huna, busa mikuha siyag usa ka bata ug ipatindog sa iyang kiliran. Ug miingon siya kanila, Ang mudawat niining bata sa akong ngalan, mudawat kanako, ug ang mudawat kanako, mudawat usab kaniya nga nagpadala kanako, kay ang labing ubos kaninyong tanan, mao ang labing dako. Si Juan miingon kaniya, Magtutudlo, nakakita kamig tao nga naghingilin og mga yawa. Pinaagi sa imo ngalan ug amo siyang gididan kay dili man siya sakop sa aton pundok. Ayaw siya pagdid-i. Miingon si Jesus kaniya og sa ubang mga tinun-an, Kay ang dili bato kaninyo, dapig kaninyo. Sa dihang nagkaduol ang mga adlaw nga si Jesus mukayab na sa langit, nausa ang iyang hunahuna sa pag-adto sa Jerusalem. Mipadala siya og mga sinugo nga naguna kaniya ug nangadto sila sa usa ka balangay sa Samaria aron pag-andam sa tanan alang kaniya. Apan wala mo dawat kaniya ang mga tawo didto tungod kay nagpadulong man siya sa Jerusalem. Sa pagkasayod nila niini, ang mga tinun-an nga si Santiago ug si Juan miingon, Ginoo, buot ka ba nga musugo kami nga mag-ulan og kalayo gikan sa langit aron mga sunog sila? Si Jesus milingi ug gibadlong sila. Ug mipadayon sila paglakaw ngadto sa laing balangay. Samtang naglakaw sila, may usa ka tawo nga miingon kang Jesus, Musunod ako kanimo, bisan asa ka moadto. Si Jesus miingon kaniya, Ang mga milo may taguanan, ug ang mga langgam may mga salag. Apan walay kahigdaan ug kapahulayan ang anak sa tao. Ug miingon siya sa laing tao, Sunod kanako. Apan miingon ang tao, Ginoo, mulay una ako aron paglubong sa akong amahan. Si Jesus mitubag, Pasagdi ang mga patay nga maglubong sa ilang mga minatay.
Apan ikaw, lakaw, ug iwali ang paghari sa Dios. May laing tao usab nga miingon, Musunod ako kanimo, Ginoo. Apan tuguti una ako sa pagpauli aron manamilit sa akong banay. Si Jesus miingon kaniya, Kinsa gani katong musugod pagdaro, ug unya magsigiglingi sa likod. Dili angay sa paghari sa Dios. Lucas Kapitulo 10. Human niini, nagpili ang Ginoo og laing kapituan og duha ka tawo. Gipadala niya sila sa tinagurha aron mag-una kaniya ngadto sa tagsa-tagsa ka lungsod ug dapit nga hapit na niyang adtuan. Miingon siya kanila, Ang anihon daghan, apan jutay ra ang mga mangangani. Busa pag-ampo kamo sa tag-iya sa anihon, aron magpadala siyag dugang pang mamumuo nga muani niini. Lakaw kamo. Ako nagpadala kaninyo nga sama sa mga nating karnero taliwala sa mga lubo. Ayaw pagdala og puntil, ubag, o sandalyas, ug ayaw kamo paghunong aron paghimamat kang bisan kinsa diha sa dalan. Bisan diing balaya kamo moabot, unahan ninyo pag-ingon, ang panagdait maanian niining balaya. Kung didto may nagpuyo nga mahigugmaon sa pakigdait, ibilin kaniya ang inyong panghinaot sa pakigdait. Kung wala, ang inyong panghinaot sa pakigdait, mubalik ra kaninyo. Pabilin kamo ni atong balaya, kaon o inom sa ilang idalit kaninyo, kay ang mamumuo, angay gayud nga suhulan. Ayaw pagbalhin-balhin, gikan sa usa ka balay, ngadto sa lain. Kung moadto kamo sa usa ka lungsod, ug dawaton kamo nila, kaon sa idalit kaninyo. Ayuha ang mga masakiton ni atong lungsura, ug ingna ang mga tao didto, nga hapit na moabot kanila ang paghari sa Dios. Apan sa dihang moadto kamo sa usa ka lungsod, ug dili kamo nila dawaton, gula kamo ngadto sa kadalanan, ug ingna ninyo ang mga tao. Bisan ang abog sa inyong lungsod, nga mitapot sa among mga tiil, among taktakon, agig pasidaan bato kaninyo. Apan timan-i, nga hapit na maghari ang Dios. Sultihan ko kamo, nga sa adlaw sa paghukom, mas grabe pa ang katalagman nga mahiaguman niya tong lungsura kaysa Sodoma. Alaot ikaw, Kurasin, ug alaot usab ikaw, Betsaida. Kay kun ang mga milagro nga nahimo diha kaninyo, nangahimo paunta didto sa Tiro ug sa Sidon, dugay na untang naghinulsol ang mga tao didto ug nagpakita niini sa paglingkod nga nagsulob og bisting sako ug nagbulibod og abo sa ilang kaugalingon. Sa adlaw sa paghukom, mas kaluy-an pa unya sa Dios ang Tiro ug ang Sidon kay kaninyo. Ug ikaw, Kapernaum, buot mo bang ituboy ang imong kaugalingon ngadto sa langit? Ibanlod ka hinuon ngadto sa impierno. Unya, miingon siya sa iyang mga tinun-an, Ang mamati kaninyo, mamati kanako. Ug ang magsalikway kaninyo, magsalikway kanako. Ug ang magsalikway kanako, magsalikway kaniya nga nagsugo kanako. Unya, mibalik ang kapituan og duha nga malipayon kaayo og miingon, Ginoo, bisan ang mga yawa mipatuo kanamo, sa among paghingilin kanila pinaagi sa imong ngalan. Si Jesus mitubag kanila, Nakita ko si Satanas nga nahulog ingon sa kilat gikan sa langit. Pamati kamo. Gihatagan ko kamo gahom aron makahimo kamo pagyatak sa mga bitin ug sa mga tanga ug sa tanang gahom sa yawa. Ug walay makaunsa kaninyo. Apan ayaw kamo kalipay tungod kay ang mga yawa mipatuo kaninyo. Kundili paglipay hinuon kamo kay ang inyong mga ngalan nahisulat didto sa langit. Niadtong higayuna, gilipay si Jesus sa Espiritu Santo ug miingon siya, Amahan, Ginoo sa langit ug sa yuta, nagpasalamat ako kanimo tungod kay gipadayag mo man ngadto sa mga walay kahibalo ang imong gililong sa mga makinadmanon ug sa mga may kahibalo. Oo, Amahan, natuman kini
kay mao may imong kabubuton. Gitugyan kanako sa akong amahan ang tanang butang. Walay nakaila sa anak gawa sa amahan, ug walay nakaila sa amahan gawa sa anak. Ug kanila nga gipili sa anak aron pailhon kinsa ang amahan. Unya, miatubang si Jesus sa mga tinunan, ug miingon kanila lamang. Bulahan ang nakakita sa mga butang nga inyong nakita. Kay sultihan ko kamo, nga daghang mga propeta ug mga hari ang buot mo tan-aw sa inyong nakita, apan wala makakita, ug buot mamati sa inyong nadungog, apan wala makabati. Unya, miduol ang usa ka magtutudlo sa balaod aron pagsulay kang Jesus. Nangutana siya. Magtutudlo, unsay kinahanglan kong buhaton aron ako makadawat sa kinabuhing dayon? Si Jesus mitubag kaniya. Unsa may giingon sa kasulatan? O giunsa man nimo kini pagsabot? Ang magtutudlo sa balaod mitubag. Higugmaa ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing, og sa tibuok mong kalag, og sa tibuok mong kusog, og sa tibuok mong hunahuna, og higugmaa ang imong isigkatawo, ingon sa paghigugma mo sa imong kaugalingon. Mitubag si Jesus. Husto ang imong tubag. Buhata ka na, ug makadawat ka sa kinabuhi. Apan gusto sa magtutudlo sa balaod, nga ilhon siyang matarong, busa nangutana pagayod siya kang Jesus. Kinsa ba di ay ang akong isigkatawo? Si Jesus mitubag. May usa ka tawo nga milugsong gikan sa Jerusalem ngadto sa Jericho, ug gibanhigan siya sa mga tulisan. Gihubuan nila siya, gibunog o gibiyaan nga himalatyon. Ug nahitabo nga may usa ka pari nga miagi ni adtong dalana. Sa pagkakita niya sa tawo nga gitulisan, milabay lamang siya agi sa pikas daplin. Unya, nahiagi usab ang usa ka Levita. Sa pagkaduol niya, mitan-aw siya sa tawo ug unya misaylo lamang agi sa pikas daplin. Apan may usa ka Samarianhon nga nagpanaw ni adtong dalana ug nahiagi sa tawo nga gitulisan. Sa pagkakita niya sa tawo, naluoy siya. Miduol siya kaniya ug gibubuan niya glana og bino ang iyang mga samad ug gibugkusan. Unya, gipasakay niya ang tawo sa iyang hayop ug gihatod ngadto sa usa ka balay abutanan ug didto iyang gialimahan siya. Sa pagkaugma, mihatag siya 2 ka denaryo ngadto sa tig-atiman sa abutanan ug mitugon. Atiman na siya ug inigbalik nako dinhi, bayran ko ikaw sa imong magasto. Ug si Jesus mitapos pag-ingon. Karon, sa imong hunahuna, kinsa man niining tulo ang nagpamatuod nga isigkatawo sa gitulisan? Ang magtutudlo sa balaod mitubag. Kadtong naluoy kaniya. Si Jesus miingon. Busa, lakaw, ug buhata ang sama sa iyang gibuhat. Samtang nagpadayon pagpanaw si Jesus ug ang iyang mga tinunan, nahiabot sila sa usa ka balangay, diin may usa ka babaye nga ginganlag Marta, nga miabi-abi kaniya didto sa iyang balay. May igsuon siyang babaye nga ginganlag Maria, nga milingkod sa tiilan sa Ginoo ug namati sa iyang gitudlo. Si Marta nagkapuliki sa pagsilbi kanila, busa miduol siya ug miingon. Ginoo, dili ka ba manungbaling nga gipasagdan man lamang ako sa ako igsuon sa tanang buluhaton sa balay? Sultihi siya, nga mutabang ka nako. Apan ang Ginoo mitubag kaniya. Marta, Marta, naguulog na hingawa ka sa daghang mga butang. Nga usaraman unta ang gikinahanglan. Gipili ni Maria ang labing maayo ug walay makakuha niini gikan kaniya. Lucas Kapitulo 11. Usa ni ana kahigayon, nagampo si Jesus didto sa usa ka dapit. Sa pagkahuman niya ampo, miingon ang usa sa iyang mga tinunan. Ginoo, tudloy kami sa pagampo sa mga gitudloan ni Juan ang iyang mga tinunan. Si Jesus miingon kanila. Kung magampo kamo,
Ingna, amahan, simbahon unta ang balaan mong ngalan. Maghari ka unta kanamo. Ihatag kanamo sa matag adlaw ang pagkaon nga among gikinahanglan. Ug pasaylua kami sa among mga sala, kay nagpasaylo kami sa tanan nga nakasala kanamo. Ug ayaw kami itugyan sa pagsulay. Ug miingon si Jesus sa iyang mga tinunan, Pananglit usa ka dinyo, muadto sa balay sa usa ka higala sa tungang gabii, ug moingon kaniya, Bay, pabaylo akong tulo ka buokpan, kay miabot sa amo ang usa ko ka higala nga nagpanaw, ug wala gayud ako'y ikapakaon kaniya. Unya, tubagon ka sa imong higala didto sa sulod. Ayaw na akong samuka. Gitrangkahan ang pultahan, ug ako ug ang akong kabataan nang higda na. Busa, dili na ko makabangon sa paghatag kanimo bisag unsa. Sultihan ko kamo, nga bisag higala kaniya, dili siya mubangon ug muhatag kanimo pan. Apan mubangon na lang siya ug muhatag kanimo sa tanan nga imong gikinahanglan, kay wala ka man maulaw sa pagsigig pangayo. Busa, sultihan ko kamo, pangayo kamo ug kamo hatagan. Pangita kamo ug kamo makakaplag. Pagtuktok kamo ug ablihan ang pultahan alang kaninyo. Kay ang tanan nga mangayo hatagan, ug siya nga mangita makakaplag. Ug ang pultahan ablihan alang kaniya nga magtuktok. Kamong mga amahan, kinsa man kaninyo ang muhatag sa inyong anak ug bitin, kun siya mangayog isda? Umuhatag kaniyag tanga kun mangayo siyag itlog. Bisan pa sa inyong pagkadautan, mahibalo kamong muhatag og maayong mga butang ngadto sa inyong mga anak. Labaw pa ang amahan nga tuwa sa langit, nga muhatag sa Espiritu Santo kanila nga mangayo kaniya. Usa ka panahon niya na, gipapahawa ni Jesus ang yawa nga amang. Ug sa nakagula na ang yawa, nakasulti ang taong amang ug nahibulong ang mga tao. Apan pipila kanila miingon, Si Beelzebul nga pangulo sa mga yawa, mo'y naghatag kaniyag gahom sa pagpapahawa kanila. Dihay uban nga buot mo bitik kaniya, mao nga mihangyo sila kaniya sa paghimog usa ka milagro, aron pagpaila nga siya pinadala sa Dios. Apan nahibalo si Jesus sa ilang mga hunahuna ug miingon siya kanila, Bisan unsang nasura nga magkabahin-bahin ug magunay pag-away, dili mulungtad og dugay. Ug ang banay nga mabahin-bahin maungkag. Busa, kun diha usab sa gingharian ni Satanas, may mga pundok nga nagunay og away. Unsaon man paglungtad sa maong gingharian? Nag-ingon kamo nga naghingilin ako sa mga yawa tungod kay gihatagan ako ni Beelzebul ug gahom paghimo niini. Kung giingon ako niini paghingilin ang mga yawa, giunsa man di ay sa inyong mga sumusunod pagpapahawa kanila. Ang inyong kaugalingong mga sumusunod, nagpaila nga sayop gayud kamo. Ang tinuod mao, nga naghingilin ako sa mga yawa, pinaagis sa gahom sa Dios, ug nagpamatuod kini, nga miabot na ang paghari sa Dios diha kaninyo. Kung ang usa ka tawo nga kusgan, ug sangkap sa tanang hinagiban, magbantay sa iyang balay, dili gayud kahilabtan ang iyang mga butang. Apan kun may mas kusgan pa nga musulong ug mubuntog sa maong tao, ang labing kusgan muilog sa tanang hinagiban nga gisaligan niadtong tawhana ug bahin-bahinon sa mas kusgan ang tinulis. Ang dili dapig kanako, batok gayud kanako. Ug ang dili mutabang kanako sa pagtigom, nagpatibulaag. Sa panahon nga mugula sa usa ka tawo ang usa ka daotang espiritu, magsuroy-suroy siya sa mga dapit nga mamala ug mangitag iyang kapahulayan. Kung dili siya makakitag dapit, moingon siya, mubalik lang ako sa akong gipuy-an kaniadto. Busa, mubalik siya ug makakaplag sa balay nga nahinlo na ug maayo ng pagkahimutang ang mga kasangkapan niini. Unya, mugula siya ug magdalag laing 7 ka espiritu nga labi pang daotan kay kaniya
ug manulod sila ug mupuyo didto. Busa sa katapusan ang kahimtang niadtong tawhana mahimong labi pang dautan kaysa sinugdan. Sa dihang nagsulti pa si Jesus niini, may usa ka babae nga misinggit taliwala sa pundok sa mga tao ug miingon kaniya, Ulahan ang babae nga maoy nagsabak ug nagpasuso kanimo. Apan si Jesus mitubag, Bulahan hinuon sila nga namati sa pulong sa Dios ug nagtuman niini. Samtang nagpunsisok ang mga tao libot kang Jesus, mipadayon siya pagsulti. Pagkadautan gayud sa katawhan ining panahuna. Nangayo silag ilhanan apan walay ihatag kanila gawas niadtong nahitabo kang Hunas. Ingon nga si Hunas mo'y usa ka ilhanan alang sa mga tao sa Ninibe. Ang anak sa tao usab mo'y mahimong ilhanan alang sa mga tao niining panahuna. Sa adlaw sa paghukom, ang reyna sa habagatan mutungha ug musudya sa mga tao niining panahuna, kay mipanaw man siyag katunga sa kalibutan aron lang sa pagpamati sa makinaadmanong mga pagtulunan ni Solomon. Ug hibalui nga niya dinhi ang labaw pa kang Solomon. Sa adlaw sa paghukom, ang mga tao sa Ninibe mutungha ug musudya kaninyo, kay naghinulsol man sila sa ilang mga sala sa pagkabati nila sa wali ni Hunas. Og hibalui nga niya dinhi ang labaw pa kang Hunas. Walay magdagkot og suga ug unya taguan o tabunan kini sa gantangan. Ibutang gayud hinuon kini sa tungtunganan aron makakita ang mga tao sa kahayag inigsulod nila. Ang imong mata mao ang suga sa imong lawas. Kung maayo ang imong mata, malukop sa kahayag ang tibuok mong lawas. Apan kung daot ang imong mata, malukop sa kangitngit ang tibuok mong lawas. Busa, pagbantay, nga ang kahayag nga naa kanimo dili kangitngit. Kay kun ang tibuok mong lawas puno sa kahayag ug walay bahin niini nga naa sa kangitngit, kini malukop gayud sa kasanag, sama nga ang usa ka suga nagdanag kanimo sa tibuok nga kasanag niini. Sa nahuman na si Jesus og sulti, may usa ka pariseo nga midapit kaniya sa pagpangaon, busa miadto siya og nakigsalo kaniya. Natingala ang pariseo sa pagkamatikod niya, nga wala manghunaw si Jesus sa wala pamukaon. Tungod niini, miingon ang Ginoo kaniya, Kamong mga pariseo, naghinlo sa gawas nga bahin sa tasa ug plato, apan ang sulod ninyo puno sa pagpanikas ug kadautan. Mga buang, dili ba ang Dios nga mo'y nagbuhat sa gawas nga bahin, mausab ang nagbuhat sa sulod? Apan ihatag ang anaa sa inyong mga tasa ug plato ngadto sa mga kabus, ug mahinlo ang tanan alang kaninyo. Pagkalaot ninyong mga pariseo, naghatag kamo ngadto sa Dios sa ikapulo kabahin sa mga lamas, ingon sa herbabuena ug kaningag ug uban pang utanon. Apan wala ninyo hatagig pagtagad ang hustisya ug ang gugma sa Dios. Kinahanglan ninyong buhaton kining mga butanga sa walay pagpasagad sa ubang mga butang. Pagkaalaot ninyong mga pariseo, gusto kamo sa labing maayong mga lingkuranan sulod sa mga sinaguga ug yukbuan kamo didto sa mga merkado. Pagkaalaot gayud ninyo, sama kamo sa mga lubong nga walay timaan, nga wala lamang hibaluis sa mga tao, nga ila diaing gitamakan. Unya, usa sa mga magtutudlo sa balaod miingon kaniya, Magtutudlo, sa imong pagsulti niini, imo usab kaming gipakaulawan. Si Jesus mitubag, Pagkaalaot usab ninyong mga magtutudlo sa balaod, gipapas-an ninyo ang mga tao sa makabuktot nga palasanon, apan kamo mismo, dili man gani mo hikap niini, bisan sa usa na lang katudlo ninyo, aron pagtabang kanila. Pagkaalaot ninyo, nagbuhat kamo og nindot nga mga lubnganan alang sa mga propeta nga gipatay sa inyong mga katigulangan. Sa ingon niini, kamo mismo miangkon nga kamo miuyon
sa gibuhat sa inyong mga katigulangan. Kay sila mo ay nagpatay sa mga propeta, ug kamo ang nagbuhat sa ilang mga lubnganan. Tungod niini ang kaalam sa Dios nag-ingon, padadaan ko silag mga propeta ug mga sinugo, ug ilang lutuson ang uban, ug ang uban ilang patsyon. Busa, paninglan ang mga tao niining panahona tungod sa ilang pagpatay sa tanang mga propeta, sukad pa sa pagbuhat sa kalibutan, gikan sa pagpatay kang Abel, ngadto sa pagpatay kang Zacarias, nga gipatay taliwala sa halaran, ug sa balaan nga dapit. Oo, sultihan ko kamo. Silutan gayud ang mga tao niining panahona tungod niining tanan. Pagkaalaot ninyong mga magtutudlo sa balaod, gitipigan ninyo ang Yahweh nga mao'y moabli sa pultahan sa kahibalo. Apan kamo mismo, wala mo sulod, ug gisanta ninyo ang buot mo sulod niini. Sa dayong biya ni Jesus ni adtong dapita, gisaway siya pag-ayo sa mga magtutudlo sa balaod ug sa mga pareseo, ug nangutana sila kaniya mahitungod sa daghang mga butang. Gisulayan nila siya paglitag, aron masakpan siya nga nasayop sa iyang gisulti. Lucas Kapitulo 12. Usa ka higayon ni ana, linibo ka mga tao ang nagpunsisok kaniya, ug tungod niini nagtinumbanay na sila. Miingon si Jesus pag-una sa iyang mga tinunan, Pagbantay kamo sa ipapatubo sa pan sa mga pareseo, nga mao ang pagpakaron ingnon. Bisan unsay gitabunan madayag, ug ang tanang tinaguan mabutyag. Busa, bisan unsay inyong gisulti didto sa ngitngit, madungog diha sa hayag. Ug bisan unsay inyong gihonghong didto sa tinakpan nga lawak, isinggit didto sa mga atop sa kabalayan. Sultihan ko kamo mga higala, ayaw kamo kahadlok kanila nga makapatay sa lawas, apan wala nay laing mahimo. Tug-anan ko kamo, kinsa ang angay ninyong kahadlukan. Kahadluki ang Dios nga human mo patay, may gahom sa pagtambog kang bisan kinsa ngadto sa impierno. Oo, kahadluki gayud ninyo siya. Dili ba ang 5 kagagmayng langgam ibaligya man lang og 2 kadako? Apan walay usa kanila nga malimtan sa Dios. Bisan gani ang tanang buhok sa inyong ulo, giihap niya. Busa, ayaw kamo kahadlok. Labaw pa kaayo kamog bili kaysa daghang gagmayng langgam. Sultihan ko kamo, nga bisan kinsay magsugid at tubangan sa katawhan nga siya akoa. Mausab kini ang buhaton ngadto kaniya sa anak sa tao at tubangan sa mga anghel sa Dios. Apan bisan kinsay maglimod at tubangan sa katawhan nga siya akoa, ilimod usab siya sa anak sa tao at tubangan sa mga anghel sa Dios. Bisan kinsay magsultig dautan, batok sa anak sa tao pasayloon. Apan ang magsultig dautan, batok sa Espiritu Santo, dili gayud pasayloon. Kung ikiha kamo nila didto sa mga sinaguga o atubangan sa mga gobernador o mga pangulo, ayaw kamo kaguol kung unsaon ninyo pagpangatarungan o unsay inyong isulti. Kay inig-abot ni anang panahuna, tudluan kamo sa Espiritu Santo unsay angay ninyong isulti. Unya, may usa ka tawo didto sa pundok nga miingon kaniya, Magtutudlo, sultihi ang akong igsuon, nga bahinan ako niya sa katigayunan nga gibilin kanamo sa among amahan. Si Jesus mitubag kaniya, Kinsa may naghatag kanakog katungod sa paghusay o pagbahin sa katigayunan tali kaninyong duha. ug mipadayon siya pagsulti kanilang tanan. Pagbantay kamo, ug likayin ninyo ang bisan unsang kahakog. Kay ang tinuod nga kinabuhi sa tao, wala diha sa mga butang nga iyang gihuptan, bisan unsa pa siya kadato. Unya, misugilon si Jesus kanila niining sambingaya. Dihay usa kadato nga mayuta nga maayog abot. Namalandong siya. Wala na ako'y kabutangan sa tanan kong abot. Unsa may angay kong buhaton?
Kini mo ang akong buhaton. Miingon siya sa iyang kaugalingon. Gubon ko ang akong kamalig, ug magtukod ako ug mas dako, diin akong tigumon unya ang abot ug ang uban kong mga kabtangan. Unya, moingon ako sa akong kaugalingon, pagkabulahan nimo. Anaa kanimo ang tanang mga butang nga imong gikinahanglan alang sa daghang katuigan. Pagpahayahay na lang, kaon, inom, ug paglipay. Apan ang Dios miingon kaniya, Oy, buang! Niini gayong gabi una, mamatay ka. Unya, kinsa na may makapanag-iya niya ng tanang butang nga imong gitigom alang sa imong kaugalingon. Ug mitapos si Jesus pag-ingon, mao kini ang mahitabo kanila nga magtigom og mga bahandi alang sa ilang kaugalingon, apan dili dato sa atubangan sa Dios. Unya, miingon si Jesus sa iyang mga tinunan, mao kini ang hinungdan nga nag-ingon ako kaninyo. Ayaw kamo kabalaka sa pagkaon nga inyong gikinahanglan, aron kamo mabuhi, o may tungod sa sapot nga inyong gikinahanglan alang sa inyong lawas. Kay ang kinabuhi, mas mahinungdanon pa kaayo kaysa pagkaon, ug ang lawas, mas mahinungdanon pa kaayo kaysa sapot. Tanawa ang mga uwak. Wala sila magpugas, ni mag-ani. Wala sila'y tigumanan o kamalig. Apan ang Dios nagpakaon kanila. Labaw pa kamo kaayog bili kaysa mga langgam. Kinsa ba kaninyo ang makadugang sa gitas-on sa iyang kinabuhi, pinaagi sa pagkabalaka mahitungod ni ini? Kundili kamo makadumala, bisan ining gamayng butang. Nganong mabalaka man kamo sa ubang mga butang. Tanawa giun sa pagtubo sa mga ihalas nga kabulakan. Wala sila magbudlay o maghabol alang sa ilang kaugalingon. Apan sultihan ko kamo, nga bisan si Solomon nga dato na kaayo, walay sapot nga ingon katahom sa usa ni ining mga bulaka. Kung gibistihan sa Dios ang mga sagbot, nga karong adlaw ani pa, apan ugma, wala na kay isugnod man sa hudno. Unsa pagkaha kamo? Pagkadyutay sa inyong pagsalig. Busa, ayaw kamo kabalaka sa inyong pagpangitag kanon ug imnon. Kay ang mga tao nga wala magtuo sa Dios, kanunay nangita ni ining tanan. Nasayod ang inyong amahan nga nagkinahanglan kamo ni ining mga butanga. Unaha hinuon pagpahari ang Dios diha sa inyong kinabuhi, ug magsangkap siya kaninyo ni ining mga butanga. Ayaw kahadlok gamayng panon, kaya ang inyong amahan nahimuot sa paghatag kaninyo sa gingharian. Ibaligya ang tanan ninyong katigayunan, ug ihatag ang halin ngadto sa mga kabus. Pagsangkap kamog mga puntil nga dili madunot, ug tiguma ang inyong mga bahandi didto sa langit. Didto, dili gayud kini mo kunhod, kay walay kawatan nga makahilabot ni ini o anay nga makakutkot. Kay hain gani ang inyong bahandi, at tuwa usab didto ang inyong kasing-kasing. Pag-andam kamo sa bisan unsay mudangat. Baksig hugot ang inyong mga biste, ug dagkuti ang inyong mga suga. Sama sa mga sulugoon nga naghulat sa pagbalik sa ilang agalon, gikan sa kumbira sa kasal. Sa dihang moabot, ug manuktok ang agalon, ablihan dayon sa mga sulugoon ang pultahan. Bulahan kadtong mga sulugoon nga makaplagan sa ilang agalon nga nagtukaw ug nagandam. Sultihan ko kamo nga magbakos siya, palingkuron niya sila sa kananan ug silbihan. Ug bulahan sila kung makaplagan niya nga andam bisan kung moabot siya sa tungang gabi o kaadlaw na. Ug timan ikini, kung nahibalo pa ang tagbalay, kanus amo abot ang kawatan. Dili gayod siya mutugot nga lungkabon sa kawatan ang iyang balay. Busa, kamu usab, kinahanglan mangandam, kaya ang anak sa tao, muabot sa oras nga wala ninyo paabuta. Unya, miingon si Pedro, Ginoo, nagsugilon ka ba ni ining sambingaya alang kanamo lamang?
o gitumong mo ba kini sa tanan? Ang Ginoo mitubag. Kinsa ba di ay ang buutan ug maalamon nga sulugoon nga mo'y tugyanan sa iyang agalon pagdumala sa panimalay ug paghatag sa ubang mga sulugoon sa ilang bahin sa pagkaon sa husto nga panahon. Bulahan kadtong sulugoon nga makaplagan sa iyang agalon nga nagtuman niini sa paghiuli niya. Sultihan ko kamo, ang agalon maghimo ni adtong maong sulugoon nga tinugyanan sa tanan niyang katigayunan. Apan kung kadtong maong sulugoon moingon sa iyang kaugalingon, dugay pa moabot ang akong agalon, ug unya musugod siya pagpamunal sa kauban niyang mga sulugoon nga lalaki o babae, ug magpalabig kaon ug inom ug maghubog-hubog. Ug unya mahibalik ang agalon usa ni anak kaadlaw nga wala paabuta sa sulugoon, ug sa panahon nga wala niya hibaloi. Tagud-taguron siya sa iyang agalon ug pahiagumon sa gidangatan sa ubang tampalasan nga sulugoon. Ang sulugoon nga nasayod, unsa ang buti pabuhat kaniya sa iyang agalon, apan dili mag-andam ug dili magtuman sa ipabuhat. Latuson sa makadaghan. Apan ang sulugoon nga wala masayod, unsa ang gusto sa iyang agalon, unya makabuhat og butang nga tungod niini angay siyang latuson, silutan sa jutay nga latos. Ang tao nga gihatagag daghan, paninglag daghan. Apan ang gihatagag daghan pagayod, paninglan usab ug mas daghan pa. Mianhi ako aron sa pagpadilaab sa kalibutan ug pagkaayo unta kun kini misilaob na. Dunay bunyag nga ako pang dawaton ug dili ako mahimutang hangtod matuman kini. Naghuna-huna ba kamo nga mianhi ako aron pagdalag pakigdait dinhi sa kalibutan? Tug-anan ko kamo. Dili pakigdait ang akong gidala, kun dili pagkabahin-bahin. Sukad karon, ang usa ka panimalay nga may 5 ka sakop, mabahin. 3 batok sa duha, ug 2 batok sa 3. Ang amahan makigbatok sa iyang mga anak na lalaki, ug ang mga anak na lalaki makigbatok sa ilang amahan. Ang inahan makigbatok sa iyang mga anak nga babay, ug ang mga anak nga babay makigbatok sa ilang inahan. Ang ugangang babay makigbatok sa iyang mga binalay, ug ang mga binalay makigbatok sa ilang ugangang babay. Miingon usab si Jesus sa mga tao. Inig kakita ninyo og dag-om nga nagikan sa kasadpan, muingon dayon kamo. Muulan dili madugay, ug muulan gayud. Ug sa pagkamatngon ninyo sa hangin nga naghuros gikan sa habagatan, muingon kamo, muinit karon, ug muinit gayud. Mga tigpakaron ingnon, makamao kamong musabot sa kahulugan sa dagway sa yuta ug sa langit, apan nganong dili man kamo makasabot sa kahulugan ni ining panahona, ug nganong dili man kamo mismo makahukom unsay angay buhaton. Kung may mukiha kanimo, paningkamot sa pagpakig-uli kaniya, samtang anaa pa kamo sa dalan. Aron dili kaniya dadon ngadto sa maghuhukom, ug itugyan kaniya ngadto sa pulis, ug ibalhog kaniya ngadto sa bilangguan. Timan ikini, dili kagayod buhian, hangtod kabayran mo ang katapusang usa ka dako sa imong multa.